Chip Rogue, gabo ka ng kwan. Pagkins sa BLG Spade. Hyper. Tsaka sila ready Chip made. of Space. Yabag tayo ba? Okay, motor. Ano ba to? Motor? Daot mo kayo na. Ha? Daot kayo ba daw? Lumot kayo. Sa mga tips Okay, ko ba sa na. taas lang siya. Lumot kayo dito. Okay. So, ito po, eradicator Pamaya siya. ka, abroad ma. May fire fist din dyan, which is nabibili lang din sa So, store. ano yung kasawa? Tapos, wingman Yeah. eradicator. Hindi ko alam. Nakoy ka ba mo doon ka diya? Ano ikaw ba pinantagay ba? Asa man ni padulong? Hoy, nasaad na ko, bro. Asa na ko padulong? Awa. Tingnan ko ba ito kahipan? Asa naman ni? Timing nga. Gas langit. Wala na si Jawa din. Ha? Ala, GG na Ano min. siya, Mike? Wa na, GG na. Jawa din ba na, Mike? Nano eh. Lago nakitan. Saan ni? Wala pa ko'y pusil. Saan ni? Yawa. Yawa kay tingog sa buwang bo. Wala di. Saan ni? Subag na mo katawa. Kung pag sabay na mo ba? Nakasabay ka naman siya. Hyper. Pag tingog na ako. Ay, pag tingog niya. Abog si Kwan. Abog na ko yun. Nagulmay kung kwan. Abog na kalaban na mo si Kwan ba? Hanap na ako dyan. Jason. Yan, siya rito di ay. I'll never be Jason. Hindi ako magiging si Jason. Nakasabay Yawa mo ka. nakaligaw din. Bot lang ako. Ala. Alam. Star Trek. Star Trek. Choose 14. Cancel. Extra times 4. Mayroon ako min. Paano na ba? Dalaga ba? Sige. Sige. I'm bring it, see. Lag, grabe si no? Extra commentator sa item J. Maragles na, Nako, maragles extra na time niya. sheet din men. Nakita yung set. Timing, mo to, timing on. Timing on glitch user. Wala kamalo. Wala kamalo grawa pa na. Easy. Easy money. Easy glitch. Malingog yun. Malingog yun jack pero. Wow! Glitch. Oh my god! Kaya awa ang buwa mo. Nako, extra time set. Wala lang. Okay namin. Ano rin, may mic siya diyo. Nagbiro ka ba, men? Ay, Tagalog yun siya diyo. Scope for sale! Scope for sale! Tagalog. Wow. Padulong pa diyo. Ayun na bay, ayun nagpadulong diri bay, kaya na nako ni. Kaya ko na tong loot dito. Oh, scope. And what's that? Grenade. Ito number 2. Grabe Jawa min. din. Jawa din. Napaka cool ng skin na yun, sayang hindi ko nakuha. Apel ko sa para nila bay. Ano sa nga Clyde? Jawa Hindi, maghimo pa lang. Ay. Almamayot clan. Kasi kailangan ka mo apel. TMJ mong kubay? Utot min. Ah. Ayaw na ko. Ilara pa. Ang Ato ba, scope din dapit. Idali mo? Oh, gidadala na ako eh. Lain po kay akong ibiya-biyaan. Akong siyempre gamiton gyud na ako eh. Ngay tayo sa ano na magkadiri. Ngay kong scope. Ah, mga gamit na naman ako dong. Ay, kalami. Basig na SG loop dira mga kaigsuunan, basig na SG. Dichok, nakoy dichok. Na koy chok. Isulat na gani. Blackboard. Oh, ano na lang. Kaning loop na lang, kanang pabalik-balik na lang murag among sitwasyon pabalik-balik we ayo. Ah, hi. Kaon na lang diplop. Beef loop, Palaman. Palaman sa kuwan. Loop bread. loop bre. RPG? Walay damage sing RPG han eh. Yeah, makadami din sa kuwan. Pagkat ng glitch ah.
Mura na makakapahak dito. Day ka marutlan ha. Tago-tago day ka glitch-glitch day ka diha. At sagli, mapahakan dito. Aw mo. Sayang. Pwede ko bang gamitin yung aum? Oo. Napakasamahitan kaya sa rifle muna dala ka. Ito nang loot dito. Dola pata, dola pata. Oh, dula pa ta. Gaming ganina. Wow, grabe si Royal Blood. Ay, Royal Blood. Royalty pala. Hello, Royal Blood eh. Royal Blood. Mga nakalabang. Oo. Oh, skin tapulo. Ano siyo? Hindi na makita nga ni. YouTuber ba na o skin? Kailangan na. Ha? Ronil lang ito nailan ako. Tot. Legend. Uy, Makakala, makasubscribe makano pag maglagaan kasi mong ka. Mag-lag. Mong Gmail. Mag-lag in. Oo. Lagi yung takwaran. Tapos pwede pag ka Gmail mag-like. na akong account. Ba't yung Facebook ko, di maligya. Mga account sa road. Pero wag ito. Ibaligya din yung account eh. So, una. Gmail ang buto. Baligya. Baligya may kunya siya dito. Kadua, kamuna kadua ng account ako. Ba ni hugot ang isa ba paminawan ninyo. Baligya po kunya siya amiga. Aliwal. Mangko. Kaya ano, Kita mo dapong kabay. kaya ano, Ano? Wa may kamo. Ganon Ano? yun. ano, Ano? pamagite. Ngano? Gamay kang idol. Dogs. Gamay man junior. Gamay man. Mangiki rawan. Okay. Toy pod. Ulihin ang Pag, reaction. pag Titan Jill lagi. Ulihin ang reaction. Tang Titan Jill, mga daot anak. Kabaog. Daot kaway kapalit. Kaya kapalit, puro problema. Wala kayo tod. Palit ka, tidbayot na dahil. Ay mo gana istorya nga na bay kay sensitive kay kuan ng butang wa jugi kalibutan ano. Uy, tigbaligi agad Wala akong leather. Dito lang ako. Nga oh. Uy. Ano ni? Ngaro naman. Doon kayo, dito lang ako. Wa na kana re. Patya na re ay nagpadugayan na re. Kalaban ng patya ha, ayaw imong sarili ha. Uy, bagsak. Ayaw gi-push mo galing siya. Ay wa Uy. na. Dilan ko eh. Award. Wa na nangahurot na sila. Kailangan na po nila ning tabang gikan sa gobyerno. Tara. Tabang giting. Tabang Sakay, uy, masakay. Hindi na ako kaya din. Lo, gago. Hyper. Hindi na ako kaya. Ako mag-drive. Ay, awa mo na. Piste. Tabang sahib sa... Grabe, di ba? Nag-28. Ay, wa na driver raw, rider kayo. Ratatatatata. Ay, ang loot ko. Hib sa kuhib. Sa dapit. Hindi, naka-icon. Number 3. Tabang ka number 1. Hindi sa hib sa kuyo di. Sorry, Giri. Ito. Tambol ako. Tara. Gali. Lagi na ako nakitaan lagi. Yun. Ayun, nasa ako. Nagtago sa wall. Agil. Tara. Ang itang ko. Tara. Purere. Tignan ko pa yung isa. O, tiba-tiba na toyo ba?
Matagil na ba, yawan kontran. Shit, man. Times 6, man. Ni kami nga. Man. Nan, Hilas ako ni ano ni sa ni ano. Ni ano kuan. Ah, di man maigo man. Na ni push. Nice. Napasa bato. Tuwa ka di ka balos nimo. Salamat sa nag-heal. Salamat sa nag-healer. Thank you. Tungod sa imo nakabalos ko sa iya ha. Family ba na? Tradition gaming. Fuck. Namoy. Scope dia pa. Bay, ambil na PP19 bay kay wala jud koy pusil bay. Lasa tong bala si SMG. Napay bala SMG dito. Dagan Rio. Matag bay. Kompe Ako dire. na ko. Shotgun, kompe, choke. Ayun, dyan, Da, naiampun yun sa kong gitanggo. Asang bala SMG. Da ka na, Nadria. Ay coming ka. Ha, napagay Rio? Rio? Sino ba yung maingay? Sino ba yung maingay kanina? May maingay ba kanina? Wala naman. Mamahalan lang kami. Salanan ko bang umikot yung ligid? Umikot yung ligid. Umikot yung ligid. Animal! Salanan ng ligid yun. Bisaya, animal! Pahimbala naman. Animal. Uy, isa na top drinks ya. Ask ko, ang sa'yo na ngayon. Ako. Number 1. Number. Bro, alin number 5 ko. Alin na mo. Uy, bala SMG, bala. Umikot yung ligid. Sa keyboard. Yawa. Ligid eh. Wala nang gas dito. Walang men, soft drinks na ako men. Wala nang gas yung jeep. Uy, soft drinks na ako ya, uy. Wala, buha. Bilisan nyo, wala nang zone. Tara. Kumudrive. Kasi mo ikot yung ligid. Bilisan nyo. Baka mangyos yung ligid. Lo! Tawa, binaw nga di isa. Animal, si Ronel. Tumuyok yung ligid Para min. mag-drive. Sige min, ikaw drive. Ala, Ikot yung ligid. lalakad yung ligid. Kanay blues, sabay. Anya na bay. Kayo. Game. Kanyara, Ayaw sa glass, ayaw. Matra, bilhin ka. mabala. Hey. Huwag kayo may ngamin. Makasamay ko. Ayun ay, ang dami min. Ang dami. Ang daming nasasaktan sa mga taong pasa. Down. Down ha, napaisa. Nasa may 300 northwest. Nagpundo man eh. Naglag na iya ha. Or na-DC na. Nawag na mo diya. No words. Zombie yun men. Uy, Dali araw ay nahil din siya bay. may tagluwa sabi. Ikasan na sila. Siya nga to eh. Kalit, kablo na. Nayakong po dito. Bala nila, Radria. Dala. Hindi na, puno na kayo ko. Nawala yung... Puno na kayo ko siyang pagpangatik. Bay, na ako na down rabon ta diri sa taas bay. Siya nga to eh. Natakas. Nawala yung rush ko. Ito na sa building men. Tara. Nawala yung Wait lang. Tara na! Kaya maglakad yan. Tara yan. Ito, Bisaya juga Tagalog. Bisaya na. English. Tagalog lang. Nagatakas pag ido. Napatay ni SMG gaming sa space. Dili. mamaya!
lakad na lang, may lakad na lang. Si Sphinx mobile man si Sphinx. Kanang mga mag-Sphinx sa Rosa PC. Mga fake Wala na nila. Ang nakadula na magpili. Isaksi. Hala asan mo tong kontra bay, diri mo gituk padung bay. Mahiler to ba eh. Gan healer, gan Balik- healer siya. Balik Nahiler. sa pikas guro. Ayaw niya sumakay, di ba? Lakad, siya na ito dari ba yun? Ala ingay. No, open ka talaga mo. Open mo ka, marami ka. Open mo lang. Tara, sakay mo, sakay. Ayaw na sumakay nila eh. Wow, magic. Sakay. Ako talagang skills. Naka-skills. Building na, building. Itong nawa na ito. Na building. Sa pikas to. Sa blue map. Lumad, anak, here. Mas lamang sa building bay. Eh, Butag na ni nagunaan ni. manayang ko na diha. Okay, building lang mo. Na. Gago ka. Pero, Kailan mo na ako. Ba't ang malo? Ah, grabe. Pahil ko. Dugo. Ay, ojo. Dugo ka sila dari awa. Kung may kontra oh. Isa. Isag push. Gani. Look, yung Boy, lagi. tara, boss. Kaya mata jawa din ay. Wag. Siya mo yung 25 kayo lang. Iya na sa kalaban na. Grabe kayo. 25 jud. Grabe li kadag. Grabe po yung kontra. 25 lagi bay. Kirot mo ko. Pwede sa konsa. Ah, 20 lagi para kuha diri ay. Konsa ba? Hiler. Huwag kayo maingay, men. Huwag kayo maingay. Ingay niyo. Pag off mic ay pag mute dira pa hindi ka mayngayan. Ay, gago ka. Ay, naku. Paano kayo marinig yung mga tulong niyo? Rodeo. Sige. Galit ka ba? Na-check po. Magaling ka. Ganito lang talaga kami maglaro, pre. Just gaming. Hindi ka gusto lang may mga samaya. Dadulog na na. Ang buwang. Sniper roll. Pero. Peter ma. Cheater. Nila ako ba kay mamaynosan ako. Oy, cheater daw. Ako na bag. Bag man eh. Ito yung istorya. Tirador, eh? Oy. Ito yung istorya na nag-cheater? Oo ako. Data, di mo cheat eh. Laban nila dito, bigas. Di po ko mo cheat Mana eh. mga cheater no, tingnan mo. Kabutan na ako. Tagam na ko ng cheat. Kaya nakakot ako na ba na. Kapit ako sa linya. Adi mga cheater ay. Na. Na diri sa boss. Kasi gaigo-igo ko eh. Europe nila diri oh. Ay nasa pink house. Ano pulos ako kuhan-kuhan na rin eh. Asa man gatira bay, way damage. Uy, naigo! Hala! Kalabar ka granada. Kalabar ka granada. Ah, to dapit. Dari ah. Labay man.
Nara sa ubos. Mas silencer doon sa rifle. Oo. Nadiri sa ubos sa 15. Ako tong isa nang Yung kauban. kalabay mga kadri yung mga granada. Dire, dire. Dire. Kalabay Nyatug din eh. nyatug pink house ah. Bakit no? Pero nasa taas. Tanaw ko gira diri ah. Dito ang yung kalaban si Pikas, dito blue house. Nakalento na mundo ano? Oh. Nato na Ako igod. mutira. Nato na igod dire. Oo, sa lensor. Sakyanan dire. Tugas sa ulan dito. Yun. Pero napay coming oh, garage oh. Dili. Ah, napay tao dire sa ano. Bro, Kung Bra, mag-gas na. sa north, bro. Ako to na. Apa na isa diri aw. Wala na tagaswang. tara. Dagan lang Apa sa ta. lang na daw, para di ka matay. Dagan ra ta. Nagalan tol. Uy, to. Sakay. Oh, to Sige, siya. huwag kang galit tol. Isip lata dyan. No? Tara blow up oh. I-blow up na to. Witan wala vision. Ano? Na, mixin. Para na mabilin daw niya. Pahiler, bilis. Pero mga buang. Tuloy mo. Okay, kung nagbabae daw, magsasayaw na ako. Ah, buta ko na takinan ako ay. Buta, balik ko mailan tayo. Ikaw kasi ba't na trabahoan nila ba? Sasakyan pala dyan eh. Oo. Narito. Kadang. Oh, Iban na maron. tang ala break. GG.